Mudahan sa mabiyos na to. Unsa mo down? Mao sa wa magitay ka palud og sudlan mo down anong kag biyos. Ang sa down ramon god. Wala may down ang tanong biyos eh. Nya down pila nya. Ang sudan pila naman na nga tag 120 150 ana makasudan. Ma problema makasudan nga di nay daghang kuan diri og ganas. Di ba ganas imo? Ang ano gud ta kundi ako ah. Ilong dia pa oy. Pananghin ka to kay magkuha ko daan diri. Ilong dira kan semua mo ga. Sige na ba? Dali na kay mudahan ko biyos bilis ka sa pare. Balay dandaon oy. Sige na. Sige ka juga. Pananghin ka to kay manguha ko diri daan. Sudan noon. Di ka kapalit. Mo down og biyos. Ani ani lataan ra mo ko ni. Makraso kasi mo biyos ron. Makras. Yan na. Pananghin daan ha kay manguha ko diri daan. Oh. Lamiyan ang ganasay tampo ka ba? Ay, dong. Ihatot sa reti ka dai kay basin niya ko itaw nga to. Buta ko eh. Tao ta. Buta ko kang ako katuod. Wa katuod kumpare ni mo na wa katuod. Katuod mo ko gubog ana. Ito ka po dire. Tao na Ay, medyas pa punta. Tan bata. Ah. Ay tawa. Murag naaman kay abli man pultahan. Ana gud kay namuwad man. Na. Yo. Yo. Ay tawa da sir. Yo, bye ta. Tama lagi ka. Halayo. Na magay ka. Pwede ko mamalihog na mo pre. Oh, unsa man na pre? Kuan pre baka nang apunta ni bilang nga nimo kadiyot akong anak baka mo down ko bios nga to sa kuan lagi. Sige pre, wala problema na. Salamat kay pre. Utan man kaning Kabutan na noon di man ni mama. Hello lang ko paligo ani pre kay wa ni ligo mo sa semana na. Oy, lamo ta guys ang buwan. Pre, palago pre. Ah, sige pre, sige pre. Hoy, ay pagboy nadlong niya. One eternity later. Oh! Ano magdala unsa mo kaniya? Nanguwag butong. Richard, kaligo na kay katulong adlaw na ron imong way ligo-ligo. Katulo. Ganun kay bawon buka. Ah, mulimod pula bagyod. Klaro na kay sa pattern. Katulo. Lam-lam na ng baba ni mo ya. Kaupat na magod. Bungod sa kwakmet, upat naman di ayon sa upa ka maligo. Kandinguna gud nimo. Mura na ka po nagsiya. Napila ko na misita pero wag po ko niya sugta. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Gugut oy. May pag maligo ka adto, kandingon lang kada. Damay-damay yun kung mo ng kanding sa guisa. Guya po sa kanding. Damay-damay yun sa guya. Oy. Saman, mubarog ka de. ขอตัวจริงเขาไปเป็นมะเร็งกินกองพระน้องกองแก Oh, mubarog na lagi kol. Wari ka mabakol. Mura po ka papa. Grabe tuwa. Kaligo na lagi adto kay gitugon ka sa imong papa nako. Unsaon na ning wa mo gusinginan da. Paliguon jud ko niwa. Maghubo ko katanan. What? Dili naman ka. Diha ra. Wa pa. Unsa man ning bata? Pila nang edad nimo? Pakay tuloy. Ang angkay ni Ana mas papa nga. Magdungar ako nagpatuloy sunod semana. Bungod sa kwaklit. Babaw pa mga mahang pisot. Mo na giingon nga kung unsay punuan mo po'y bunga. Na, hala. Ayun na nagkaligo. Waman di kay dang sinina. Wa lagi yung taon ko. Mao lagi. Lain po kayong maligo kag maghubo ka tanan na pisot pamanay ka. Wa lagi kon. Basta niya makita ang bahat ba. Na, hala. Kay kauwanon man. Uliw ko hipos atong binlad. Sus, ginoo ko kol. Wa jay kalahian niya yung papa kol. Grabe ko niyo kahinugo taon. Ni sa mua. Sa buwad ko. Basta niya guman po na ni kol. Ni guman po na kong tikok. Imo po ipabuka dayon. Init gud. Ako kung bukla, ipabukha di mo balik. Kaysa labi sa imong ilong ang bukaron. Buka na daan kol. Ginoo. Salipay ko kanang gawas ko sa mua kay nauga. Sus, parihar am de po trabaho ani di ay. Oo ko eh. Sus, no ko eh. Ay na lang dito kay init og balik. Na. Akong ukol init pod. Ay pag init diha. Kuliw lubo ko kay nagbalik kon. Mauga na. Nahala. Paita po ning kinabuhi ay mura mag-live ng taon ay. 2 hours later.
Alay ya. Dalas papa ya. Ayog saba niya ya nga. Niingon ko nga. Wala pa siya tuli. Ako bahala. Oh, pre, dali ara man ka. Humana reg daw og bios. Ay talakawa pre wa ko kadaan oy. Ay tadak ko man kay daw. Pila ra didane mo diha? Tambay ra lagi pre. Nya. Kumusta man ikong anak dire? Iwan pa badlong? Matay pre. Gilibak la baganin niya ko. Na sa mga nagatinuod na pisot ka pre. Bungot squawk net ako piso. Unsay piso? Ah, wa man ko niingog piso si papa ko. Sus, ang kuloy. Usam dito giingon nimo ganiha be. Nah, ara na lagi kay gichismis lagi. Wa man ko niingog piso ka pa. Di ba ni Ana maka nga dungan tagpatuloy sa semana? Hey boys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta No. basig man na dan unya mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua. Kung tigulang na perting kahia, ayaw ka balaka kay na ay at Tomorrow. Richard! Ilang bata? Unto na lang, huwag kayo pagbangon. Tao ka naman ang anak ka, pukawa. Saya sa bunta. Pare na hugapon ha? Sige, ang pukawan. Masam tayo gipalipin mong hapon. Matan na na, pukawa! Ilang bata, magbakbak bukag. Hindi may halunag, di ka chismis? Sige ka, ako sa pukawan si Nando kay basig hinguwat na ring mata ni. Ga, Nando? Nak, Nando? Amo na dara nak. Ano na? Sukor bakit di mo nga mahal tuon sa din palipin mo gahapon? Pinagihapon. Ah, kuan mo gud ka nang di pa ni Ana to siya katong ni Ana to siya dungan ni patuloy karon sa semana. Imo tong gipanabi, Nando. Uma, di ba ikaw mo po niingon ako ato mo? Naunsa? Nga, piso si papa. Umang utang ko na ingon do nga pisot imong papa. Hanap daw. Ang akong giingon hapit na sa tulion. Bungo sa paplit. Murag karera man siguro naman. Masa kalahian sa murag ug siguro. Murag karera man siguro. Paghilaw na rin daw. Ato mo lagi mga mahal ato kay suko kay tunay mo ato. Nakaw na. Ito yung ano man. Saan mo? Kung sa tao mo. Maupos mama, mamunan ko. Usaw, beauty ni mo ta. Maoy. Matagahol noon. Pa! Unsa man? Milagro kay ni mata pa ka? Silang bata, ngayon karon pa ba kay mata? Ang akay, karon mabugog ko kawa. Kung bata ka ay si pinuloso po ha? Pag-asir na si Mujol kay kuha na naon niya. Ay sir, suko-suko ni kay wa siguro ni kadung gabi ay. Klaro. Pantay pag-answer dia. Kung bata akap. Unsa may taon is papa sige malain taw kasuko tabangi ko aning Mujol na ko pa kay lisod kayo. Sasa ko pa siya tabangon ni mo nga bulo kay ko. Kanang mama ni okay, balik-balik diktorya na. Unsa may taon is papa ay bisag mat lang. Sasa mo? Absent ko na. Siya pangitang ex na hantod karon gapon kit eh. Pastilan. Sige oy. Ma, tabangi ko Mujol na ko mabe. Ay, so kung labda-labda na eh. Labon, ito po kung may alama ka na. Sino ko si mama ko. Gari, pagkatugang mo, minyoing na di mo di makatabang ang anak. Pa! Tabangi ko ba? Tilan pa ni Mujol oy. Dili na ni pinabrighten na anak, pinabrighten na ni ginikaran. Sentang eh. A few moments later. Suda po ni pangatanaha taon eh. Unsay angay ituli sa taong tiguang na pero pisot pa. Pa! Natimingan, masugani pa! Kasi bisok. Binuang naman ang Mujol ni mo, nga ang pangutana ha? Oh, tara oh! Pasao! Binuang naman nila ha? Oh, pasao! Sumugi ko ninyo da. No! Kasi angan buhaton sa taong wapay ito lang! Oh! Ay! Ay! On! Mujol na wala pa! Ano na? Undang! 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 Magkautaan na ta! Joke lang mga pre ko, amkon, gigising na, one is what. One is what, di na mo Jol ha, di na mo Jol. Tara Oo, Mujol ha? na. Tara mo Jol. Isod kayo! Pang high school graduate college kami. Yan. Wa mo kukunin ng piso si papa ko. Jaman. Ay,
Huwag mo kukunin mo, pisot ka pa. Di ba? Niyan na mag... Hey. Ay, kapa! Oh, umuinit good. Mabot lang kung balik. Na, hala. Lay. Ang angkay niya na, mas papa nga. Dungan sa kunumig tunay, karoon. Ay, katawa! Puta, bagay na ang Lay. Bilang sa kumpara niyo kay Bios. Bios! Hilong ka ba? Palit ang bios, huwag kita ka palisudan. Bios na lang. Yo! What's up mga makalas? Mga kailokonog mga pargoy! So, shout out. Ah! Guwapa, oy! Hello, oy! Mama! Ako abi yan ng misis. Ah! Love you ka. Ayun! Love you! Shoutout ito mga barkay. So yun, unang i-shoutout mga barkay. Shoutout sa kong misis dia nga nasa Antique. Happy anniversary ging. 君の虜になってしまえばきっと Hoy, kabitra ka, naunsa ka? Okay, magkabit na rin ka ma. Anong kailangan kong gawin? Shoutout ni Jenny Domingo, ni Inday Jodeline nila. Sa akong mama, happy birthday sa akong mama nga nasa Butuan City. Magmalipahan ka sa birthday ma. So yun, double celebration birthday sa mama. Second anniversary. So yun, gang, bawi lang ko pohon, gang. Nagnanata diri. Round bohol ta pohon. Pohon kaloyan. Kami sa landrong. So yun, shoutout ni Purser Jima Suway Bagyo nga taga San Isidro Bohol nga way laing gwapa sa Light Fury 5. Wow, sana all! Oh, sana all, way laing gwapa. Og ni Kuya Ruby Miss Canada watching from Cebu, and ni Mamski V watching from Valenzuela, Jason Rondina Sanyosa watching from Simirara Island, Antico. So yun, shoutout sa inyo. Kamo na pa Jard. So, una sa tanan, shout out din ni IC Roxanne Lanoy Marcojos, ni Rosita Centeno Ibanez, Christian Bene Soico, ni Panay Rex King Buliser, Gary Dalag, Istoryo, mara to. Shout out sa akong kuya dahil I love you. Look. Nestor, I love you. Nestor. Joke ayun sa shoutouts ni Giselle Torres, shoutouts ni Mark Naraga og aga nga taga Rizal og sa iyang uyab nga si Queenie taga Hagilanan. Ay, sana all na yun. Shoutouts po sa akong uyab dahil nga si Marvy Cumulo. 君の虜になってしまえばきっと Sana all Oy! na yun. Shoutout din po ko, nakalimut ko. Shoutout ni Marvin Inson TV. So, palago, subscribe mga barkay kay sa iyang taring nga channel nga barkay kay Silvi Kulab unta mi ba niya. Gihan niya lang na siya nga sa ako lang sa kay hapit ng 12 bitaw kanang nag-apas kuskuan. So sa katap. So yun mga barkay, salamat kay Marvin Inson. Palago, subscribe sa iyang mga barkay. Ato siya ang tabaw mga barkay nga maka 1K. Ay so kuha na lang ko duha ka shoutouts ni DJ Chai og ni DJ Chai o lima na. Ay, dapat nagpahabol de. Ay, wala pa Ay rin last na ni Ma'am Binis Pinaso dahil og ni Oh, ni Ma'am Binis Pinaso. Shoutout ni JP, ni Joseph. Shoutout po ni Brozy Vlog. Oy, shoutout sa bro. Og ni Boss Henry, ni Elisa Mansilia, og ni DIY Tulit. So, yun mga barangay, katasa lang para dilitas kayo ang video. So, yun, kung nalinga mo ang video kung mga barangay, palagay ko like, subscribe. Follow sa aming mga like, comment. comment. So, yun mga barangay, kung nalinga mo ang video, palagay ko like, Comment. And subscribe sa aming Isig ka channel. So, yun mga barangay, kung nalinga mo ang video, palagay ko like, Comment. And subscribe sa aming mga Isig ka YouTube channel. Kintay TV, og ni Richard Dalag TV. palagay ko click sa ring bell button sa ilong ni Richard. Don't forget please do a thumbs up. Tasa. Itong kayong ilok.